Pagampo alang sa pag-undang sa mga kagubot sa kalibutan. Halangdong Amahan, Dios sa langit ug yuta. Ako nagapangamuyo kanimo nga unta maundang na ang kagubot gikan sa mga nasod nga nagiyera. Ginoo, hatagi og alibyo ang kalisod sa kahimtang sa mga biktima ning maong gera. Hilabi na ang mga inosenteng individual ug mga pamilya. Hikapa ang mga lideres nga unta mamalandong sila ug mahayagan aron mas himuon nilang tumong ang pagsinabtanay, pagkamanggihatagon, pag-inangayay alang sa kalinaw ug kalingkawasan sa tanan. Amahan, gihangyo ko nga panalipdan pod nimo kami dinhi sa Pilipinas ug ang uban pang nasod dinhi sa kalibutan. Nga padayon kami magpuyo sa malinawon. Ilayo mo kami sa pagkaylap ning mga kagubot. Hatagi kami og kahayag ug kalinaw kanunay aron magpadayon kami sa paglakat sa imong dalan. Ginoo, panalipda kami sa tanang mga hagit, sa tanang mga interes nga dili makiangayon kanamo. Daghang salamat, Amahan, sa pagdungog ning pagampo. Amen.